Aniyan ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga pulis nakapwesto na sa mga sementeryo, publiko, gipaigmat inigmubiya sa ilang mga balay. Pinakaunang modular shelter unit sa Mindanao, gi-turn over na sa mga apektado sa linog sa Tarragona, Davao Oriental. Sa detalye sa itong mga balita, nakapwesto na ang mga pulis sa mga sementeryo sa Davao City o nagpahibalo gamit ang megaphone sa mga regulasyon nga angay tumanon sa mga tao sa adlaw sa kalagkalag. Sa Tagum City, giinspeksyon ni Mayor Ray Uy ang mga sementeryo sa syudad aron hapsay ang pagbisita sa mga tagtungod sa ilang mga minatay. Ano ang report ni Peng Alinio? Ligtas Undas 2025. Nagsige na og pahibalo ang mga pulis sa entrada sa mga sementeryo sa Davao City. Mga dapat tandaan sa pag-alis ng bahay, planuhin ng araw ang oras ng pagdalaw sa sementeryo. Gipahinumduman ang mga Davaoenyo sa angay buhaton, kumubiya man kini og balay aron mobisita sa ilang mga minatay. Libaw sa tanan ang pag-amping nga dili mabiktima sa mga kawatan ug aron makalikay sa posibleng insidente sa sunog. Iyakin na walang naiwan na nakasinding kandila, bukas na appliances, gas, stove at gripo. 53 ka mga minteryo sa Davao City ang bantayan sa mga pulis. Adunay magbantay sa help desk ug adunay pulis nga magpatrolya sa sulod sa mga sementeryo. Pagsiguro nga mosunod ang tanang regulasyon nga gipatuman sa adlaw sa kalagkalag. Sa Tagum City, gipangunayan ni Mayor Ray Uy ang inspeksyon sa mga minteryo sa syudad. Buot sa mayor nga masigurong luwas ang mga taong mobisita sa ilang mga mipanaw na sa kinabuhi. Gipahinloan sa mayor ang mga sagabal kay gusto niining hapsay og solemn ang paghinumdum sa mga minatay. Apil sa giinspeksyon ang La Filipina Public Cemetery. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe! Mas nakabintaha karon ang mga negosyante og bulak og kandila kay una ang adlaw sa kalagkalag. Hinay-hinay na og dagsang ang mga tao nga mobisita sa mga sementeryo og himalit sab kaayo ang ilang mga baligya. Misa ka hinuon og jutay ang presyo sa bulak og kandila. Anyang report ni Eugene Hinutan. Hinay-hinay nang midagsang sa mga sementeryo sa Davao City ang mga tao aron moduaw sa lubnganan sa ilang mga minatay. Usa ka adlaw una ang kalagkalag. Nakitak na sab ang baligyang bulak ug kandila. Sa Mintal Public Cemetery, naglaray na ang mga negosyante og bulak ug kandila nga mao'y ginahalad sa mga muduaw nga miyembro sa pamilya ngadto sa mga minatay sulod sa sementeryo. Busa higayon kini alang sa mga gagmayng negosyante sama ni Analisa Damus. Matud niya, kapin usa ka karton na nga tag napulo ka packs ang sulod ang iyang nabaligya. Sukad siya naninda niadtong adlaw Miyerkules. Karon sir, medyo kusog-kusog siya karon 31 kay holiday naman. Mga tao karon nakakuha naman sila. Ang uban na nagkot, naghinlo sa ilahang mga pansyon. Halino na sab ang kandila nga baligya ni Salvacion de la Peña. Nasa sir makahurot may og 10 or 20 ang bundle. Sama ni Analisa og Salvacion, ubay-ubay na sab nga kandila ang nabaligya ni Alma Villarin suka nagsugod og dagsang ang mga tawo nga muduaw sa sementeryo. Dili na to makuan kay kuan man consignment man kuno sahay depende lang kung say mahurot say ma-order na pul ana pero mostly mga 3,000 5,000 ana pero kabok. Sumala sa mga negosyante pit sa 1 ug 2 sa Nobyembre gyud ang kusog nga palit sa ilang baligyang mga kandila. Aminado sila nga doon nagyoy pag-usbaw sa presyo sa mga kandila, hilabi na nga kinumprara sa nila ang ilang mga biniligya. Sa karon, ana sa tag 10 pesos, tulo 20 pesos ug tag 10 pesos ang usa. Ang presyo sa kandila depende sa gidakon. Doon na sa kandila nga naa sa baso, 40 pesos ang gagmay, samtang tag 140 pesos ang dagko. Sa Angels Candle and Scents nga pabrika og kandila sa Davao City, pinaspasay na ang pag-andam sa mga order sa mga kandila alang sa ilang mga customer. Basta paingon gani ang kalag-kalag,
magka-di jud may magka-dimao kuan jud paspas ang demand patapayon sa kalag-kalag kay mao man gud na iyang pinaka-peak season. Sumala sa tag-iya nga si Delilah Puso, September o October pa lang, doon na nangorder og kandila. Busag ipangandaman gyud nila ang posibleng taas nga liman niini labi na karong kalag-kalag. Magdepende yun na siya sa order sa mga customers. So wala mi nagahimo og kanang wala nila gina-order. So pre-order yun na siya daan. Kay lisod man pod kung himo na mo daan nga dili day mao ang ilahang order. Gawas atong murag pinakakusog gud gani sa mga cemetery, especially sa mga private cemetery, kusog yun na sila ana tong naay binotilya gani nga gagmay. Kana siya mo yun na paspas yun na siya. So pwede naman na siya himuon daan prior sa paingon sa kalag-kalag. Ubay-ubay sab ang suplayan o kandila sa Angels Candle and Scents dili lang sa Davao City apan lakip na sa kasikbit nga mga lugar. Nang hinaut ang mga gagmayng negosyante nga unta makabinta sila karong adlaw sa mga minatay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gilaumang mahingpit na sa tuig 2028 ang Samal Island Davao City Connector Bridge Project nga giilang pinakataas nga tulay sa Mindanao. Nagpasalamat ang provincial government sa Davao del Norte ug Island Garden City of Samal LGU kay mahimong instrumento ang tulay sa hatod nga kalambuan niini sa isla. Ani ang report ni Peng Alinyo. Gianunsyo sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ni adtong Hulyo 2025 ang 40% nga completion rate sa nagpadayon nga konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Magsilbi kining pinakataas nga tulay sa Mindanao nga moabot sa 4.76 kilometers. Ang 4-lane toll-free nga tulay gilaumang mahingpit sa tuig 2028 ug 25,000 ka mga sakyanan ang ma-accommodate niini matag adlaw. Ang pagtabok sa isla gikan Davao City o vice versa moabot lang sa 4.5 minutes inig fully operational na ang tulay. Tayo ng mga pasalamat siya Samal Bridge construction is nagpadayon karon og ako akong kalipay sa yatag nga support sa national government President Bongbong Marcos Jr. nga ipadayon ang construction sa Samal Bridge. So, kani poon by 2028 pag nauman sayad ka nga dako tayo ang hatag nga tabang sa pag sinso sa kaimtang sa Maymon sa Davao del Norte o sa Davao City. Kaya may mo maning main attraction ang Island Garden City of Samal kaysa man ang pinaka-nearest sa Davao City o usapod nga nailan nga pinakagwapong island in Mindanao. Tungod sa proyekto nga dugay na kaayong gihandom sa katawhan sa Samal Island, gilaumang maghatod kini og kalambuan sa isla. Dili na lisod ang pagsulod gawas sa mga produkto, samot nga gilantaw nga mulambo ang natad sa turismo. Instrumento sab ang tulay sa posibleng dalan sa supply sa tubig ug kuryente. Apil sa structural component sa SIDC Bridge ang 477.5 meters Western Marine Viaduct, 570 meters Land Viaduct, 1,320.33 meters Interchange Ramp ug 806.9 meters approach road sa bahin sa Davao City ug 637.5 meters Eastern Marine Viaduct, 395 meters Land Viaduct ug 280 meters approach road sa bahin sa Samal Island. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Pinakaunang training center sa Zamboanga del Norte alang sa buot mamahimong EMT giablihan na. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo
gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadahuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Mapuy-an na sa 50 ka mga pamilyang apektado sa kusog nga linog sa Tarragona, Davao Oriental ang gi-turnover nga modular shelter unit sa gobyerno. Temporaryo kining kapuy-an sa mga apektado sa linog dihang ginakonstruct pa ang ilang naguba nga balay. Kini ang unang modular shelter unit nga gitukod sa Mindanao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mapuyan na sa mga apektado sa linog sa Davao Oriental ang unang batch sa modular shelter unit sa Bayanihan Village sa Tarragona human kini i-turnover sa Department of Human Settlements and Urban Development adlang Huwebes, Oktubre 30 ning tuiga. 50 ka mga modular shelter unit ang mapuyan og komportable sa 50 ka mga pamilya na nawadan og Pinoy-anan human sa magnitude 7.4 nga linog. Matag unit nagkantidad og 155,000 pesos. Girekomenda sab kini sa Office of Civil Defense kun OCD-11 ngadto sa mga LGU. Gipangunahan ni Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling ang pag-turnover sa mga unit ngadto sa lokal nga gobyerno sa Tarragona. Magsilbi nga temporaryong Pinoy-anan sa mga apektado ang modular shelter unit samtang ginatrabaho pa ang ilang balay. Kahinumduman ngadto sa pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa lugar human sa kusog nga linog nga miigo sa probinsya, gimando niya nga magtukod dayon og mga balay aron masiguro nga luwas ug adunay disente nga kapuy-an ang mga apektadong residente. Padayon nga ginatukod ang dugang modular shelter unit alang sa ubang pamilya dili lang sa Tarragona apan dakip na alang sa mga kasikbit nga lugar sa probinsya. Sa tabang sa Department of Human Settlements and Urban Development Central Office Team kaabag ang Regional Office 11. Kabahin kini sa paningkamot sa gobyerno nga mabalik dayon sa normal nga kahimtang ang mga apektadong pamilya. Busa dako ang pagpasalamat sa mga benepisyaryo. Ang lakang nagpakita sab og bayanihan panahon sa mga katalagman. Kini ang unang modular resettlement naghihimo sa Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Giablihan na ang bag-ong training center para sa mga buot mo pailawom sa pagbansay para sa emergency medical technician. Pinakauna kini nga training center sa probinsya sa Zamboanga del Norte aron makat-on sa insaktong pagtabang o kinabuhi panahon sa emerhensiya. Ani ang report ni Dina Diestro. Andam na sa pagdawat sa mga buot mukat-on para sa Emergency Medical Services EMS ug Emergency Medical Technician kun EMT ang bag-ong bukas nga pasilidad sa ALS Life Support Services Incorporated sa Dipolog City. Pinakauna kining training center sa probinsya sa Zamboanga del Norte nga mutudlo sa mga individual sa insaktong pamaagi sa paghatag og CPR, pagmaneho sa ambulansya ug uban pang training nga gikinahanglan aron pagluwas og kinabuhi panahon emerhensya. We started last 2018. So we started with the training center for emergency medical services and emergency medical technicians. EMS, EMT, we are on air ambulance. Haom ang pagbukas sa pasilidad, labi nga daghan ang gikinahanglang mga first responders tungod sa mga nasinating pagbaha, linog, disgrasya sa kadalanan ug uban pang mga emerhensya. Once EMT po, part kasi yung EMT sa EMS world. So if we talk about EMS, meron tayo dyan sa water rescue, we have the mountain rescue, we have the fire rescue. So yung DFP po is part niya sa EMS. So ang EMT po is specifically working inside the ambulance. Katambayayong sa training center ang Technical Education and Skills Development Authority TESDA aron mahimong libre ang kuhaong training program sa mga estudyante ug ang Bureau of Fire Protection BFP sa paghatag sab sa ilang expertise. Kini siya nga facility makatabang para sa ato makatawhan labi ng ang atong mga katawhan kinahanglan gyud nga dunay competencies in terms of how responding emergencies. We have a marching order from our regional director nga we will also respond to
medical emergencies. Usa sa mga kinahanglan manggod nga ang ambulance to be accredited kay mo yun ay kinahanglan is that ang iyang crew, ang iyang personnel will be trained personnel, not just basic first aid, but we have to level up. So usa na ning advanced life support. Mulungtad sa unom ka bulan ang training. Target kining sugdan karong bulan sa Nobyembre. Human ilang makumpleto ang gikinahanglang accreditation sa TESDA ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Wala magpatuman og usbaw sa presyo ang usa ka pabrika sa kandila sa Davao City bisan pa og taas na kaayo ang demand niini karong adlaw sa kalagkalag. Pinaspasay ang pagtrabaho sa pabrika aron lang maabot ang demand ug dili sila kamahayan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pinaspasay ang mga trabahante sa Angels Candle and Scents sa pagpak sa klase-klaseng mga kandila nga ilang ipang-deliver sa mga dagkong mall sa Davao City. Gamit sa tanang okasyon ng kandila, gikan sa birthday, anniversary sa kasal, misa sa simbahan, hangtod na sa lamay sa mipanaw nga mahal sa kinabuhi. Hilabi na karon nga usa ka adlaw una ang kalagkalag, daghan na ang magdagkot og kandila sa lubnganan sa mga minatay. Busag ipangandaman kini sa Angels Candle and Scents. Ubay-ubay ang order nga gihimo sa pabrika aron maapas ang demand sa publiko panahon sa kalagkalag. Sumala sa tag-iya nga si Delilah Puso, duha ka haon sa usa ka adlaw o usa ka haon kung 72 ka pack nga tag 25 ka buok ang ilang mahimo. Magdepende sab ang pag-uga sa hinimo ang kandila sa sukod niini. Depende po na siya sa unsa nga size kay kung katong like pang perdon mukaon jud siya isa ka adlaw, especially sa weather pod. Kung init kaayo, dugay yun. Abdan siya isa ka adlaw ang isa ka haon. Pero kung medyo para ng lumi, mga ulan-ulan, kay bugnaw ang panahon, kana at least siguro makaduha. Depende yun na siya sa ihang sizing. Kay kung dagko kaayo, mas dugay. Kung pinakapayat, kung pinakabarato pod, mas dali pod siya. Dali man to siya mauga. Kutisab ang paghimo sa kandila. Hassle siya. Tapos kailangan jud mi nga magbantay kay parehaan ni backyard man gud mi. So ginagmay ra mi ba aron mawala ang kanang iyahang risk gani. Siyempre fire hazard pa gid ang kandila. Magbantay gid kanunay parehaan ang ginagmay lang nga trabaho. Sa unsa kagamay sa trabaho bantayanan gud. So kinahanglan na gud ni na mag-supervise. Anak lang yun ang importante. Tapos ang mga tao, ano yun sila nga, kana ganyan si tawag, ma-educate sila ba nga, dili lang basta-basta ang trabaho kailangan, na ayud ang pag-take sa ilang responsibility, nga magtanaw sa ilahang trabaho, karon nga males yun. Kung makaya lang yun, less ang sayop. Bisan pa man nga in demand, ang kandila karong adlaw sa mga minatay, gibutyag ni Delilah nga wala sila nagpatuman og usbaw sa presyo nini sa ilang pabrika. Presyong pangmasa gihapon. Bahala ginagmay basta naa siya quality aron nga ang customer especially kanang mall hindi mo kuha la uy katuo ang Angels kay nice ilahang unsa na produkto. 35 pesos matag baso ang presyo sa small size nga kandila sa Angels Candle and Scents. 135 pesos matag baso sa XL size. Duna say tagkapin 160 pesos matag baso nga sila lang ang adunay ingon niini nga disenyo sa butanganan sa kandila ug tag 100 pesos nga pack nga 25 na kabuk ang sulod. Hanas na sa industriya sa paghimo og kandila ang pamilya ni Delilah sukad gisugdan nila kini nitong tuig 2002. 23 ka tuig na ang Angels Candle and Scents karon. Matod ni Delilah bisan unsa pa man kalayo ang naabot sa kinabuhi, kinahanglan nga magpabiling mapainubsanon o kinahanglan nga adunay pagsalig sa mga trabahante aron mulahutay ang dagan sa negosyo. Bisag unsa ang imuhang dagan sa imuhang negosyo, dapat ug unsa to imong kompromiso sa pagsugod, dito lang gud ka. Gipasigarbo ni Delilah nga tulo niya ka mga anak ang nakalampos sa kolehiyo tungod sa tabang sa ilang negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alas duga mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan no sabi ninyo pinaagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!